Maayong buntag sa tanan. Mga igsuon, usa sa kinaiya or one of the qualities of Jesus that we have experienced, kiniiyahang mahigugmaon o maluluyon. Kiniiyahang pagka maluluyon na extend ni siya hangtod karon. Unya hangtod karon, we experience or nasinati nato ni diha sa mga sakramento. Unya diha sa sakramento, nabati nato ni diha sa presensya sa matag usa, labi na sa pagkapari. Sa sakramento mga igsuon, adunay duha nga mabati nato ang presensya sa Ginoo, kining kumpisal o kining anointing. Kumpisal o anointing. Diha sa anointing, ma-feel nato or mabantayan nila nga si Jesus wala magbiya diha kaniya or kanila. For example, sa ako ang kasinatian sa pagkapari, sa matag duaw nako sa mga masakiton diha sa hospital or sa karahay, mabati sa usa ka masakiton ang presensya sa Ginoo, dili sa pagbisita sa pari, kundili ang Ginoo mibisita sa ilaha pinaagi sa presensya sa usa ka pari. It is not the priest who visited them, it is Christ who visited them. Kaya ang pagkapari alter Christus in the person of Christ. The presence of the priest is not the priest himself, rather it is Christ's real presence. Ato aning gihisgutan sa atuang ebanghelyo si Marta, Maria o Lazaro, usa sa mga suod nga higala ni Kristo, gibisita. Bibisita si Jesus nila. Unya si Marta, suod nga higala pod usab, nangandoy nga ang ilang igsuon nga si Lazaro nga patay na banhawon sa Ginoo. Unya ang Ginoo or si Kristo nipadayag og assurance nga ang imong igsuon mabanhaw. Sa sakramento sa anointing mga igsuon or sa hilog, dako ka nag-impact sa atong mga igsuon nga bisitahon. Mao bitong adunay katagang corpus works of mercy nga visit the sick. Tungod kay ang pagbisita sa usa ka masakiton sa mausab nga si Kristo ni bisita nila aron i-feel ang pagbati sa iyang gugma o kaluoy. Mga adunay panultihon, do not wait that ikaw ang bisitahon, paningkamuti nga ikaw ang mobisita. Kanang mobisita or mo padayag ko og sakramento sa anointing mga igsuon, dili na siya obligation sa amo ang pagkapari. In fact, it is a privilege that we carry the presence of Christ to the sick. Una ako mismo isip pari sa panahon nga mobisita or muadto ko sa mga masakiton diha sa mga hospital, usahay dili kalikayan nga bubati og emotional o psychological feelings.
tungod kay ang masakiton makabati man pod sila nga si Kristo wala sila pasagdi. Pero subo lang pamalandungon kay dunay mga masakiton nga dili na namo maabtan. But we assure through the sacrament of the anointing and diha sa mga misa, wala nato sila pasagdi. Or sa laktod nga pagkasulti, ang presensya ni Kristo o ang presensya sa Ginoo wala kini nawala. Atua kining gipadayag or amoa kining gipadayag or gibati diha sa mga sakramento, ilabi na sa mga kumpisal o sa mga hilog. Or sa laktod nga pagkasulti mga igsuon, ang unod sa atuang ebanghelyo nagpadayag nga si Kristo sa panahon nga mubati ta og isolation o loneliness, wala kita pasagdi niya. Kita maoy nagpasagad sa Ginoo. So mas maayo pa nga kita ang mobisita kaysa kita ang bisitahon. Kaysa panahon nga mobisita ta nila, nabati pud nila nga gibisita sila sa Ginoo. So mao kini ang imbitasyon or hagit sa atong ebanghelyo mga igsuon nga diha sa paghandom nato sa mga santos nga si Maria, Marta ug Lazarus. Hinaut paunta nga sa matag bisita nato sa atong mga higala nga masulubon or masakiton, atuwa untang hinumduman nga ato pong gidaladala ang presensya ni Kristo diha nila. Aron sa ingon ni ana, mabati nila nga wala sila nag-inusara sa ilahang kahimtang. Ato ang gipadala, ato ang gidala, ato ang gibati or gi-extend ang gugma o kaluoy ni Kristo pinaagi sa presensya sa matag usa kanato. Hinaot paunta.